Dol kasi pangalan dol? Jan Kiri, sir. Jan Kiri. Jiri Kiri. Kiri. Followers di ka na ko dol? Balita na ko, kamaom ko no kamay mo ko no kanta ko no, compose mo ko no kaganta. Dali gamay, sir. Pasikate ko no dol be. Mo na imong gihimo nga kanta. Kung sa title na gani nga sa kuha na original niya nga title, Pasabta ko. pasabta ko, so imo na siyang hulbaron binisaya. Imo na siyang usbon ang kuan kining lyrics ana. O imuha nga version na. O sige. Jan Jan Kiri temperatura. Jan Kiri Temperatura. temperatura. Okay. Sugdi na. Right. Para ni sa mga kuan na kining wala pa kasugod ya nya ay na magsugod kay nagmahay naman ni siya si Jan Kiri temperatura. All right. Let's go. Nagmahay mi sa mong pagbiya nganong na malimig puyo sa putang taya. Aha. Dugay pa kay mi manglaya. Aha. Naputol ang among kalipay ug awahi na among pagmahay. Nagpatuo pa mi sa mong ginikanan, dili unta mi mga dakpan. Unsa ang among buhaton, Na saon. ila pagkatuig among antuson. Kapoy naraba kayo ug antus, kay wala mi plano magsantos. Balaya ako. Agoy. Pugihan kay tamang warta, mamusti bisan unsang orasa. Aha. Pero dakot di ay ang resulta. Kahinumdum pata tambag sa atong mama, kung nagpatuo pata naraon tatas ato Mao. wala unta ta dinhing dapita. Ayay ka. Sus. Nagmahay mi sa among pagbiyan, anong namalimig puyo sa putang taya. Taya na gidol, taya na. Dugay pa kay mi manglaya. Naputol ang among kalipay, wawahin ang among pagmahay. Nagpatuo pa mi tambag sa ginikanan, dili unta mi mga dakpan. Na mao. Pasabta ko. Na. Ayan dol, lagmahay na ka dol. Bako ko dyan rin. Ayaw sa ikastoryan mo sa mga wala pa kasugod. Mga ginawang yung istorya na sir nga, dili lang din nila sugdan. Kaya kisa na lang pisuan. Mao nya, lisod sad ang pagbiya doon sa may status mo ang kinabuhi karon dol nga na lambinggit kanina ng mga bisyuha unsa may kastorya nimo sa mga sumusulbong pa nga mga kabaton-una nato diri sa atuang komunidad. Maraming na ilang istorya nila sir nga samtang batanon po sila, ilang i-street ang ilang daan sa Minayo. Okay. Once gani nga matilawan nilang kuana dol burag unsa may kastorya nimo burag maglisod yun. Alis, ito sir eh. Kay naagi ang tindasyon diyan napita. Nakadyo ka, tanan. Okay. Pagkuha na mo, pag ayan ninyo sugdi kung wala pa ni makuha ni. Ayaw na lang na yung sugdi kung Wapa masugdi ninyo. papamasugdi ninyo. Kay inyo haragya po ng kuan kining problema haragya po ng tumangon sa umabot. Oh. Alright. Bye. Here.